kuwela, cere kong kuwela, ambon chike. Eh, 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 eh. Ah, Ang galing! Ang galing! Target locked. Iya iya tay. Wah, gila. Anak. Wala anak. Hindi totoo yan. Ikaw ba? Ikaw anak. Bola lang yan. Ini, nanawag mo? Good. Nice. Ayun na itlog. Ayun na itlog. Pati na itlog.
Ketawa niyo. Ha? Ako nagdala. Ako nagdala. Okay lang, upload. Joke ra tayo. Ka-vlog ra ko. Ate kadang panik gua nga. Vlog ra ko. Ano upload na? Thank you. Parang may naamoy ako hindi maganda. Naong. Mana ikaw? Ako na. Wala ka raja. Kumidya na to eh. Okay, bye. Kabalo magagod kay pagistorya na ba? Ning response man. Ito na duda ya awa. Oh, Chef, salamat. Sige. Oh, Chef.